Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw na pod maghatag na pod tag usa ka pulong sa Ginoo na makadasig sa matag usa ka nato. Ingon pa siya sa Salmo 109 verse 4, "In return for my love, they accuse me, but I give myself to prayer." So sa Bisaya pa ningon ang pulong sa Ginoo, bisan pa sa akong paghigugma kanila, sila nagdumot kanako apan ako nagampo. Kini ang bersikulo na nagpakita sa kasinatian ni David. Bisan pa og iyang gipakita ang gugma, ang uban mitubag kaniya og kalagot, pagdumot, siguro makarelate ta ani kay usahay bisan maayo ta sa uban, usahay walay balos nga maayo, usahay kasakit, pagsaway ug dili patas na pagtrato. Apan unsa man ang gitubag ni David, ingon siya, apan ako magampo. Dili siya musukol sama sa paagi, wala siya manimalos ug wala siya mabalaka nga siya giilad. Ang iyang gihimo mao ang pagsangpit sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nag-remind sa matag usa kanato kung aduna may tao nga nagdumot ug nagdaot kanato bisan sa atong pagkamatinud-anon ug pagkamaayo, ang labing maayo natong tubag mao ang pagampo. Igsoon, ampo lang gyud na. No matter what unsay sulti nila, ang atong balos pagampo. Kay ang pagampo atong gisalig sa Ginoo ang hustisya ug kalinaw. Pero ang atong pagampo dili sila silutan, apan sila makakita sa tinuod nga gugma sa atong buhi na Ginoo. Kay nga naman kita tanan usara man ta sa atong buhi na Ginoo. Busa inom dumi kung ang imong gugma gitubag og kasakit, ayaw balusi. Iampo sila og ipakita nga ang imong kasing-kasing puno sa gugma sa atong Dios. So mayong buntag sa tanan, ayaw kabalakaan ang imong mga kasakit, kay ang Ginoo nakita ang imong kasing-kasing. Dalaygon ang atong buhi na Dios.